Yes! Nakumpleto na doon. Naiduha ka bangko, isa ka lamisa, o mga gamit sa pagluto-luto. Ako nang ipastar. Kini, mao ni ang sukdanan namo unya sa harina. Kini, mao ni amo ang lutuan sa hotcake. Kini siya pangkay. Kunya, naipito Sara. Naging naman ako si Claire na ay nakabahala sa asin kay ako lay dala. Tara. Pagkahuman, muna kining kuan og magluto na ka sa kuan, muna pang kuan pagkuha. Tapos tay bawal pa mixan unya. Pero ang pinaka-importante butin kay mao ni gamito na mulutuan unya sa special hotcake. Asa na ka si Claire, no? Andam naman ako ang giinguna galing sa pagluto-luto. Siya wa pa man. Siya ba'y magdala sa kuan? Sa mga ingredients na among lutuon na hotcake karon. Madayon baka nga mo ang luto-luto karon o dili. Ug madayon Ako na po ning balik. Nag-istorya unta siya og dili madayon kay para dili ko mahinayak og dala ani akong mga gamit diri. Pero sige lang. Paabot-abuto lang nako siya karong mga alauna. Kay alas 12:30 pa man. Ako siyang pabuto. Hey! Napabaka si Dudong Pawets dito ron, no? Abi ang sabot, alas 12. Pagikan ako sa balay, alas 12 na. Karong mga orasa, murag naa na dito ron sa alas 12:30 ba? Sa magunis si Lula ba, magsige pa magpanugo, imbis mulakaw na ko. Hinoon, nadala na nung nakutanan ang ingredients. Kaya ang amo abi ang lutuon karon, special hot cake. Dili na lang ako iistorya sa inyo hawag isa-isa. Kay makitaan ra man gihapon ninyo unya. Unya, moadto na ko kay nasamot na kog kalangan ba. Palauna naman lang. Di klaro ning bayhana ni ba. Ang maayo ani, ako na lang ning hipuson. Mag-istorya unta og dili mo ani. Hey! Ano niyo man ang gipanghipos? Ako na gandang hipuson no kay dugay ka kayo. Hala, kabulog subo patang Lula. Dali na dali kay magluto na karon. Sige. Kumpleto na eh. Oh, kumpleto. Sige, sugdan na nato. Sige. Unsa may matabang na ko Dudong Pawiks kay imo abi aning recipe ning special hot cake. Sige na tudloin ako. Ang buhato ni mo Claire, kung unsa akong iistorya, mao imong itunol. Sige. Itlog. Lug. Dara. Ato aning kuanang luwag. Ato aning bukon. Butang nato dire. Okay. Ara. Ayaw na ibasa-basa glabay ha kay kasapan ta sa mga kuan Mother Earth. Gani dili lang utang. Yeah, good. Unya, unsa may sunod Dudong Pawiks? Relax lang ayo karatol. Sunod asin. Asin, ambing asin be. Tara. Butang na nato ng asin gamay. Para gamay lang mo kay God. Pagkahuman, Sunod gatas. gatas. Butang na to gatas para lami kaya to ang kuan. Ito ang hotcake. Ay mo dali sikreto di ay. Mao na eskrito. 2 ka kutsara. Pagkahuman, Sunod mantika. mantika. Mantika gamay. Pagkahuman, food coloring. Food Dali. coloring. Kay naglihok ay. Hala, ulat sa daw, ulat sa sunod. Dali. Pila ka buhok imong gusto? Isa lang. Isa lang daan. Yawang Dudong Pawiks hod, man di kay kaana day magluto. Mamaligya na lang ang kaana. Tangan. Sige, na lang ko kung tama na. Kailangan jud clear. O kayon jud na imong mayo. Para makutaw-gutan na ng ingredients ba. Mo na sikreto para lami kay itong hotcake. Gusto ka mo okay? Sige. Sige, okay. Ikaw po okay. Manion ra man ka. Kasunod Dudong Pawiks. Okay na na siya. Be. Ang sunod na ibutan nato kalumit. Kalumit. Abri. Kailangan nato ang ibutan nga na isa ka kutsara. Kay ngano, kining kalumit usani sa magpahumok Ay, sa mao. hotcake. Ano doon na? Alagul dilas gani ato ang buhaton karon na ko ano na hotcake. Abrihi nga sukar. Sukar. Isiyon lang ako ni. Agi siya. Kani isang sukar mga Tapos, pila? kuan. Duha lang ka kutsara siguro. Duha kutsara. Naanam na gatas ng tamis na. Mm. Pila ka takos Dudong Pawiks? 3 ka takos. Ah,
Claire, Unsa man? may gani, wag kahiring si Maria ba na nagluto-luto tag hotcake karon. Wala man ko dito ni Agi sila dapit. Nagyan, kabalo, baya kataw na kusog kitong kaon, no? Mahurot ni. Basta magluto-luto kito mga inani. Si Maria, ayaw pa, Kaduha pa niya. pahiringa, oh. Ayaw pa hiringa. Kabalo na dyan ka itong Las. batasan na to. Wa gyud ni klaro si Claire ba? Wala daw dito sila balay. Nya ni adto pupulaan ni Dudong Pawiks. Ingon to iyang manghod nilakaw daw. Wa gyud mga klaro ning tawhana. Labi na ni si Claire, wa gyud klaro ba? Dili naman ko niya sabayon kung asa siya mo adto. Nagbago naman pag-ayo. Grabe gini si Claire do. Giinan bayan ako na siya. Kung mulakaw ka, kung nakalaagan, ubanan ko nimo. Kay para pod mag-enjoy tang duha. Wa gyud klaro. Ang mas maayo na kong buhaton ron. Badto na lang ko lang ni Kirara. Dari ko mo shortcut kay naidaghang bayabas. Pawiks, pwede na guro na to nilutuon kay mix naman kayo. Relax lang. Kana gani yung pagbuhat og kini ganing special hotcake gani. Kailangan man na siya og kining taod-taoran. 30 minutes. Patubo-tubuon na to gamay ba? Ah, sige, sige. Klaro si Claire, mangwa kurog daghang bayabas. Pag daghan kan kurog makuha nga bayabas, dili ako to siya tagaan. Uy, hala! Si Claire mo nagsitudong pawiks, oh! Ay alangan unsa pa. Nag-unsa man na silang duha diha? Uy, ang ingon ni Claire, magluto-luto daw. Mubalhin ko dito sa pikas lobby kay maniid ko. Ato na nitoon. Kinilabay naman 30 minutes. Butangan na to siya og mantika gamay. Gamay lang. Hop. Wala siya. Parang kuwan. Katag, Grabe. Okay. sunod. Mabutang ito kuwan. Mamatay ko ang luwag. Kanilang. Uy, kami, Okay. kahumot. Hi, sa. Okay. Ay, banto grabe ay wala si Claire ug si Dudong Pawik sa ilang mga balay. Kay nagluto-luto di sila hotcake. Diri pa jud sa kabagnotan. Maayo jud kay ni si Claire ba? Kay wala jud ko niya inda. Wa ko niya pasabaya. Dudong Pawik, pwede na ko ni tilawan ang naluto na? Tilaw eh. Para mahibalaan na to og lami ba ang ato ang Alagul Deluxe na hotcake ba? Humuta silang hotcake, uy. Lami siguro ana, uy. Unya na kung tagtaod mo gawas. Kay kung mo gawas po, pertibi na kay si Dudong Pawiks, palasugo kaayo. Unya na kung mo gawas, kanang daghan na kay silag naluto, kanang pahumanay na ba? Karami. Ang hindi ano Dudong Pawiks, uy. Alam nga magliinit. Bago magluto. Sirti po kayo no? Lami jud siguro kayo na ilang hotcake ba? Sige lang. Makakaon hapon ko anak karon. Lami ay. Hinaya po na pagkaon ni Claire. Grabe po kamukhaon na yun. Labaw pa man kang Maria di ay. Nagdamay pa nga akong pangalan no. Pero tidyo kay ni si Dudong Pawiks ba? Mao sigurong wala ko nila pa ba nakatanaw niya sa kuha. Sirok, pag sure din na. A little bit. Gidako na ko ni ako ang bahin. Kailasa man ibaga kay ni. Kuan ni ha, dili ka manghilabot ani. Sige, pero ako duha ka buok. Hala, last na daw to. Pagkalutoan ng dako ron, mugawas na ko. Yes, karon Claire, luto na. Kuha Uy, ni ha, karami. di ayo hilabtog yun eh. Sige, dili ka na ilagtan. Unsa na luto na? Ay, ka-timing. Grabe ang Maria oy nakahiring man. Grabe gid mong duha ba? Kung wala ko nakaagi din hanya, wata mo nakitaan, di jud ko makabalo nga nagluto-luto day mo. Oy, maayo kay gidaghan mo na dihag margarin. Dudong Pawiks, mani Maria. Sige Dudong Pawiks, biya kuha na. Naunsa man ka ba? Imo pag dinalo, naunsa man mo ang tao nga gigutom. Uy, kainit yan. Uy, sige, init kaayo. Pastila ni Maria oy. Ako na Maria, ay panghilabot ana. Ay, na diha Dudong Pawiks, pastilaan na pod nimo. Initaw. Lamig ako. Humok pa jud kaayo. Saban bi o saban. Karami. Tanawa Dudong Pawiks, tag-una-una, gikuha pang dako nimo. Wagay may nagpahiring si Muha gani na magluto mi og special hotcake.
Gitungha na nung kagkalit. Maula gina yung mga trabaho ba? Ay, ganun pag dinalo, God. Nito. Gamit kayo yung hotcake ba?